morning, agong buntag, magong adlaw ng tanan. Tapos ilang lugar namin last po ng tatay, kaya iwan ito sangka. Buhat ko kuan, buhat may manghindo ay kuko. Kaya muli ko trabaho ron, ako lanis bahay, makahindo din kuko, sayang po. Nahubag nag-iron. Mga ng mahinuan kasas sa kabuan. Makahindo ko sa ali. Nanay, marami. Ako lagi po. Nala ko nagbalik ko sa ingin sanakan sa minagwaklay ako no. Dari mi balhin sa dudanang tatay kay wanda abdo. Makaara. Okay, ang ko lagi magamog gingon ko ko. Magi naman mahindoan ni kasas sa kabuan. Isipod og kuan kay mahal na tag 40 na. Nagirang kasas sa kabuan. Kay galing. Buwang magawa naman yung undang-undang. Sabi mo naman kuwan. Pagawas kayo naman uwan. Tapos alam siya na minagwadyo. Ako yung polis ng ligalan. Duha mo ni kaligalan. Anis ng tulid. Nagawando dyan sa ko tagawat. Matong mo ng hindo ay. Kay ugma. Dito na po. Dada ka dun sa banda! Nanay! Kasi una mas namin ay! Ano sila? Nay! Se! Ando! Ako na ba iniingan sa una? Wala ka kaprame? Ano mula ka lagi? Hamas tabili? Hindi ko na yan. Cahaya, hai. Naglakaw rami, kaya mo dango. Ha? Naglakaw ra mo? Naglakaw rami duha. Di ka nila sa may. Dito gikas bay. Di ba yung text ni mo ba na? Sami? Ito nag-text. Ako. Ako na-save. Lagi mong number, na-save na. Pagdulsan man. Number 4 pa. Ako sunod, Flor. Ako sunod. Biskay magwang ako tutuyo akong tayo una sa minangilog. Alam ba ka? Among di pa ari sa za. Hay saja. Among di pa ari si za. Dari bas ang natad. Agsikuan. Uwan mo datos natad. Agni. Mayor. Baharas mayroon. Magpasinod pa yung ang tatan. Kurista habog. I love you. Na. Mamon ko no ba? May gagawa. Ang pa oy. Nagpuan din. Para ba di ka kita na? Gidang-gida na di una kay katumang. Hindi mo siya data po. Hindi na nakulo na. I love you, I love you. Malagi. Isa ka gato sa kadlaw sa I love you. Paprami. I love you today. Sa kalibo. Hindi may hap na I love you sa kadlaw. Di pa ay damo nila. Ko na si Jack kanang 12. 12 na September. Dengan sila. Ito doon pa mali dyan ka mo to. Nakabilong kay isa na nangalapad na. Sa katuig na naman hibuo. Kapag gulor sila og gamot. Oo. Hindi nga mo dilugan na bata. Kung anting. Sorry ka uy. Rolling high school ang soke. Parin tira ko nila. Pero may sa ganulin. Kapilaran ng Daghan. Dagan sila ito. Na, hinlo dyan po lang. Magawa para dyan yung ilog na hinloan. Hindi. Hindi ka tarong. Kulur-kuluran ka. Sige na, modus niya. Hindi katiran ka. Nagwapan ako magandang kuko. Orang ni Pisa. Dapro kami na. Pagwapan ng kuko. Ang pusunong labanan mo. Mo dahil sakit ng sanggalat. Kaya ginubo man di ay. Bitang mo. Balik ka ng trabaho na. Ngabsin ka. Sabado ron. Buwade mo upilog sa bado. Huwag upi sabado basta naas sulya. Kasi dyan mo kuan. Huwag ma. Lakaw, malagaw sa dugan nina. Talagang siwas namatay. Lilimito na nabag minatay o pamandi ay. Sino tayo? Sinong kuhan, parenti nato. Wala sa inyong kuan. Ang tinoy. Yung tinoy. Kaya kate. Ila suwaway. Bernales. Ila suwaway. Papadiha to pasaglaran ko no. Terus ano naman tayo? Palihan ka po sa mga Flor?
Sana? Para pa sa tilo kamot. Tire. Ang imo sa ba imo? Pili na lagi mo na. Hindi ra. Ano nga dark imong color kaya ano mo. Ay, nay murag color nga talong. Nagamanay ka sa garas Ay, mga lamboy. mother na. Diyan nga naman gyapon. Jaw, talong. Pwede naman ko na yan. Ingal taw. Wala ni. Ha? Wala ni. Wala mo bang ikaon. Hawa di akong itiras at iba. Nasura ko. Tira mo. Dako ka kaadyo. Ang anino. Wala ko kajo. Ang anino. Lipanti. Kung ko kajo mo kung kulipanting sa kami. Di man gani. Nang kay trabaho pa sa kalendarya. Wala mo Asa gumamay na mga magaling ko. ano, ka ng garya. Kami gagaw. Alisera? Okay. Ito. Kapahuway ko. Trabaho ka. Di ka Ang kapahuway. amo lisod. Daghan man ang pugog masay blender kay Ma'am Eileen magpalaban na sila mapahilo. Naman di ay. Lain ka kay. Kay 350 man akong adlaw ko diha. Ayahan na. Ay ito nga ang adlaw 350 man. Kaya madubre ko doon. Makano na. Madubre ko doon sa kaadlaw. Bredyo kong nila bahay. Magpahindo pa yun na sila kuko. Lain yung Ka-additional pa ka. Kana Isa busod ka. Wadan Awad ka ko pala. 500 ka pintay lang ang pagko sila nga. Nagumana po may ato mag-garden ko. Buk-buk ko. Magbukbok sa mga garden ng human. Di mo nagpahilog kay tinguan man. Di man ko kaguna. Really? Doon na rin ko kung ako ano. Buli nga. Bilang kamot. Nagkaguna ko nag-ako. Garden mo na siya. Nangguna ko gana sa mga buhok. May lamigod. Lata. Ang juta. Pilit. Nagkaguna ko sa ako. Nanguwaway ito naguna. Kung ano niya, yung guna. Tanggal niya bus. Tapos siya may raw piningon. Tama na ako sili. Mahalag mo gusto. Tag 110 kilo ka ba? Pagkat ka na makagamit. Magkukok. Kukuk. Mas mayo di pa hilok. Bako. Minilo. Agin na kuhan. Bago biyasan. Ha. Katong dami. Taga-pila naman na sila. Di Color ba na naman taga-alis iya. sila? Color na naman. Kulo-kulo man. Nagtinda. Nagdipod na. Nagwapa. Nagdipod. Ay. Siya. Ay. Nagwapa. Nagwapa. Bitaw ka na. Wala ng pikas. Jesus. Tabangan. Ang sana mo. Tag-asra. Kuglanggam. Tama tagang kuku kay napakay ra ba jud di. Aral mo. Bita. Panangingan ang mga lapad. Ringa-ringa. Mga lawom na sa bugitunan. Ako ra magdi. Wa mo ko na Hindi na pagkagin ang lata. Ang kumagko. Na. Ara magdi lapad ba Salis lata. Namin isa ka ng Sila talaga nagbagabag mo May mama. na itips gihapon. Sige pa nga. Nagamal ka kamot. Hingigan ko mo tanas kumagko. Manang. Kaya tayo na alugit. Ako nga lugit. Panglugit di ba man. Si Ali sunod na. Hindi wahira ka nay. Ano mo man? Bro, idam tu rin din gan. Nay. Ma. Nailen. Arolin. Nga mag-helmet. Dani, anong ganahan ka? Mahal Ito ba bang break? naman? Ipasa na po nila. Dito man. Ito kahit katagida na. Kaya ko terbe. Ano ko si mong kinuha? Di mo tag si mong kinuha. Ano kinabuak? Kaya ko li. Nabuak lagi ni no? Kwaon. Basta alya na mga mamon isa. Paano ikaw ang ganahan sa Dani? Mupo ko na kanunay ito. Ulian na ni. Gapon. Bahala pa namin. Sa? Si ate na ko, hindi mo. Kaya yung merinda. Mukuan mo ni sila. Asa man kayor? Si Bat man kayor? Pagkatuwa ka ng pagkaon. Pasapot ka po. Kunin ko. Salamat yun ha, mo rin siyang pagkakingali sa kang pagkatao, yor. Sabay mo. Ang gidagandi ka ko. Yor, ang si ate. Si ate. Ni ate, puko ba siya tiguang ko Dani, pala yung edad ni mo. Kaya tamisa ni ka. Ikaw. Ha, buwan pa kanyo. Tiguang pa dyan ko dahil. Hindi ka ate, ate. Di ba? Uwaw. Anay ate. Hindi kayo kanyo ate, tahod man po niya. Sige. Taon man na May sa agad. nila. Bisan galing-galing ni Cole. Ate nun. Ngayon mo dahil, ayan na tagay. Yes, Manila day. Tanan ate, tanan kuya. Bitaw dali bitas kuan pag uli na hawd. Yor, salamat yor. Bagal. Sabi. Baka be. Ayun be. Kami dahil, yan na. Wait ka ni ko sa una. Ngayon ka? Balit ko yun ba? Laki Ang kuling, iba nyo. Kulo na bastos. Limen ka? Ano ba ang tawag niya? Labi mo ko bibi ko. Hindi bagbida nito ganat uya. Garden. Para natin. Kuan mo des Manila na natural ro ba? Nagalay pa ibang itaw kog nanay nga. Yung bata pa. Kupod. Nini lang kuan sa Nanay, ba't mo tinignan itong nanay? Ate. Ayan na. Nini lang kuan. Tulong kasagaran ate dude. Bisan pag bata pa.
Ate. Batang. Ako alam mo Udah sambung Ano ba na? buang paka. Nani ka pa sa lubong yor? Librihan na po yor. Siya manatir. Ano ba ibig ko? Darang takab mo. Nana takab. Bawa na mo. Agubot mo kay dang po naming dang ngayon nga. Pam? Kulit. Pero na kayo lang i-regay. Dang tagay ko dang na namin gigil ko. Asa din lagi. Atasan ko dang. Agnag gusto ko Kaya radyo may ngiti. tagado na sa din bagus. Makalangan. Galud-luod galing na stili mo lang. Makalangan. Ha, hapo Dalagay ko tipin sa ha. like Pringles. Hatag na natin kala may natin kay. Uy, panghatag lagi Uy, mo panghatag lagi Ginawa mo, na isa ba mo? Sa bay kiharon. Awa, Na lagi. Tagan na. Mga juga nga. Dili ka sili katagakan. Ah, ganito tagaan. Muli mo gunag ning kuranan mga gabaan. Ano bang argaga na may sad nga gamay ra magpapakawin. Kaya na. Kaya naman. Tiyan natin. Kuan mo. Kulit ha. Babis. May naging kuan ha. Oo, sa nagpagiba ha. Kabataan Hindi po ang kuan. Sa kaman. Rahat. Ang baga mo. Hinagay po na daot. Hante? Ngami kado? Ngami yor? No. Majus mayo rog man iki magna gasa. But din mo yor? One man. Mana te. Mana dana ni dina tamo dawat ni dana ni way gasa. Butahan din na. Kadangan ni kay abangan naman kani kadangan ni kay Kasi gasa. gasa ni mayor. Nga na naman din yan. Balik pa rin sa data day ha. Ano po kay gasa day. Jog man ni gasa ha. Kunting on. Palimpyo ko. Ting init yan. Puro sundugon. Ano man rog mas ahang nga na bilang kulor diha. Sa una lang isang kulit na sundugon isang kulor kay ida ko na. Copyright mo lang. Kiha mo lang ang pagwawa mo. Yung mo. Pangitag mo daan kasi alin ang itag dili sa promise mo sugot sundugon. Hindi na ko. Dami siya no. Na may lumboy po. Kumutsulong pa eh. Dara. Baboy. Doon daw. Nilis bagi mong sudan. Agaste. Nagsudan ng isang kuan na nga. Adun sa ha? Ato pagluwag ha. Kami na magkulor adun na naman. Puti to ingan na na. Kus puting ra. Malagay. Abi sa lagi pag imong. Dah, timuin. Basa. Man, ang gamot ma. Adun Doon ang kamot lagi. Pagi mo gamot na. Natil. Ato pagluwag. Til, pikas. Pikas. Kanay dyan na punasan gamay kay hugaw. Pero sali. Ato luwag ha. Hindi ka tira gamay. Pero ayaw gilak. Na? Adun na naman tayo. Kundi kira na. Di, kanay. Ayaw! Algi. Ato na, ginamatiwas. Tawan. Tamawan. Uy na, parihaan na. Oh, wow. Api kasugwapan na. Palumulong malagi. Apleg, manicure dyan. Punasan na magod na. Love you ate. I love you. Ay, marami na yung tiyan. Kaya magpa-check up at doktor na. Tika prabanas lunis. Para hinlo na. Tagay ko gisip uta po rami. Dala lagi pang mana. Hugo cocktail. Pagkaw nagdahiluan kay Hindi ka tira ng ate. murang kuan. Makalipog. Malipog nga ka. Butikan mga galing po na. Marag na ito. Ano bo? Adyo sa quarantine ha. Lakaw na lang. Ha, wala kayo mamadana. Ang rabat na eh. Matumban sa nang bagong kuan ron. Kita sa mga nanay. Adyo sa ikon na. Adyo isa. Ano bo? Adyo sa quarantine ha. Lakaw na lang. Ha, wala kayo mamadana. Ang rabat na eh. Matumban sa nang bagong kuan ron. Kita sa mga nanay. Adyo sa ikon na. Adyo isa. Ali na pisunod dali. Sa kolor mo li. Kuan kay na hindi. Ate ra, kwali sa koter. Pura na kayo. Tora lang kay kot bang. Araw na ba dyan na nalilimpyo? Para kabuwan. Wala dyan ko limpyo-limpyo po ko po.